atong isgutan ron ang atong tema ron sa atong pagtuon pamalandong mahitungod sa teksto San Juan 14 versikulo 26. San Juan 14 versikulo 26. Katong gisaad ni Jesus sa iyang mga tinunan. Sa dili pa ato sa ning aplihan sa hamubo nga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kadimo bulahan ka sa bahay nga tanan, bulahan mo sa bambunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Maria lingkuranan sa kinaatman. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausapa mayang gabi niya po sa atong matag simana nga tulumanon atong pagtuon ug pamalandong na live sa takaron sa atong Facebook account page ug sa atong Catholic Faith Defender sa Sambuanga del Sur, Pitugo sa Sambuanga del Sur, no? Ang atong tema ron nga atong pamalandungan mahitungod sa Espiritu Santo, kung persona ba gyud siya o dili, no? Manang atong kutloon, atong biblical nga pamalandungan ni nga teksto 14 chapter 14 verse 26. Ako ngayon si Ray nga mubasa ng tekstuha 14 versikulo 26. Siya ang inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So, doon na magoy mga pautana o mga pundok nga Kristiyano nga wa mo ila sa Espiritu Santo nga persona ni samot na nga wa mo ila ni mutuo ng Espiritu Santo Dios. Para nila usara ka kinetic energy ang Espiritu Santo dili gyud Dios ni persona. Muna nga kining teksto ha ato ning klarohon niya ato pong lion panagsa ang teksto nga Grego kay mo gani importante. Ang kasagaran ni nga pundok nga kasagaran ang nailhan nga wala mo dawat nga ang Espiritu Santo sa ka persona. Ang Espiritu Santo Dios ang saksi ni Jehova. Ug ang mga iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Para nila dili persona ni samot ng dili Dios ang Espiritu Santo kay sulugoon gahom lamang sa Dios pero dili Dios. Nagkaroon atong subayon o susihon unsa may giunsam ni pag-define sa simbahan, unsa may yang mga sukaranan sa simbahan nganong nanudlo ang simbahan nga Espiritu Santo persona o Dios. Ay nung duman nato nga kung ato tan-awon ang historical background kining maong pag-define sa ikatulong persona sa Santissima Trinidad, nagsugod ni atong mga ikaduha katulong siglo, 381 tingali sa Constantinople ito. Nya ang Portugal ang winner ani nga defender katong gitawag og mga Cappadocian Fathers. Kato sila si San Sini tong duha ka managhigala. Nang ato ning susihon ning maong teksto kung unsa bagyod ang Espiritu Santo Dios ba o dili. Unahon nato kung unsa sukaranan simbahan. Sa atong niaging pagtuon pagsusi atong gitun-an ang gitawag og mga kinaiyahan sa Dios. Gitawag nato attributes sa teolohiya. Mga kinaiyahan nga dili pwede huptan sa tao. Kinayahan or attributes nga ang Diyos lamang mo'y makakupot o makapanag-iya ni ini. Daghan mga attributes nga atong makaplagan. Ilabi na akong tanaw na ito bala ang kasulatan. Sa mapananglit ang pagkalabing magagahom. Ang Diyos labing magahom sa tanan. Usanis mga attributes. Ang Diyos nasayod sa tanan. The all-knowing God. Ang Diyos naa sa tanang dapit. Ano itawag
the omnipresent. God is everywhere. Munay atong sa kanina lang tulo atong makutlo naghamag attributes sa Ginoo pero kinila sa tulo yun saman sa simbahan pagkaibaw ng Espiritu Santo Dios tungod aning mga kinayahan. Kung ang Amahan nasayod sa tanan, ang Espiritu Santo nasayod sa tanan. Manang kining attribute nga the all-knowing God, doon na bitay prinsipyo nagkanayon niya. Ang Dios lagi nasayod sa iyang kagalingon. Walay ni bisan kinsa nga makatugkad sa kinahilagman sa Dios. Kung inyong basahon ang Roma 11 versikulo 33, inyo sa Pablo, kinsa ba'y makatugkad ni makasukod sa kahibalo o kaalam sa Dios? Wala. So, laktod pagkasulti, ang Dios lamang mo'y nasayod sa iyong kagalingon. Sa to pa, ang tao dili pwede nga mahimong Dios. Sama pananglit, kung kanang Dios nga imong giila, kunya matugkad sa laing binuhat ang iyang pagkasiya, aw dili siya matuod niya Dios. Kaya ang Dios lagi usa ka misteryoso nga pagkamao. God is a mysterious being. O kining Dios kinsa nasayod lamang sa galingon, laktod pagkasulti, ang Dios lamang mo'y nakaila o nasayod sa galingon. Pero dias balang kasulatan gi sulti gitataw sulti ni San Pablo nga ang Espiritu Santo mao lamang ang nakatugkad sa kinahilagman sa Dios. Niya sa unang sulat ni San Pablo kapitulo 2 versikulo 10 ato tanawon ang First Corinthians sakto 1 Corinto kapitulo 2 sugod tagbasa versikulo 10 ngadto sa 11 matud pa dinhi atong sugdon og basa atras tagjutay doya sa bersikulo 10 kini gipadayag sa Dios kanato pinaagi sa espiritu kay ang espiritu nagatugkad man sa tanang mga butang lakip sa mga kahiladman sa Dios kay kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga nahuna sa tao gawa sa espiritu nga naa niya tawhana maingon nga naa usab walay bisan usa nga makasabot sa mga nahuna sa Dios gawas sa Espiritu sa Dios. Mabasa ni sa 1 Corinto kapitulo 2, versikulo 10 ngadto sa 11. Sa gani gisulti ni San Pablo, kato San Pablo kasaligan magito siya magitoy gipakitaan sa Ginoo. Special gitong mandato ni San Pablo nga nadawat, siya maginisaysay nga ako, ang Ginoo gi mismo nagpakita kanako, mo nagtudlo kanako. Naman sa Galacia 1:12 nga 17 ato kunong i-check ni testimony ni San Pablo kay musugot mo sabri kung inyong tan-awon ang Paulinian letters labi na ang iyang mga greetings una sa mga katarungan nganong nagsulat si San Pablo kay gusto niya ipay matuod niya siya tinuod gyud nga apostol kay wa mo gud siya dawata no ato i-check ang Galacia 1:12 nga 17 manigili bersikulo 17 ato na i-change. Tugaan mo San Pablo. Ngayon siya din. Galacia 1:18. No? O tapos sa tulo ka tuig, mitungas ako ngadto sa Jerusalem aron sa pagpakita kang sipas. O mipabilin ako uban kaniya sulod sa 12 ka adlaw. Marag atas tagamay tili diri sa timpa. Uno ato i-checka 1:15 ba? Apan sa diha nga nagahin kanako sa diha pa ako sa tiyan sa ko inahan ug nagtawag kanako pinagi siyang grasya. Nahimuot ako nagpadayag siyang anak nga ni kanako aron kini akong igawali ngadto sa mga hintil. Ako wala makigsabot-sabot ka bisan kinsa nga tawo. Nimo adto sa Jerusalem ngadto kanila nga ang mga apostoles nga una pa kanako kundi miadto hinon ako sa Arabia unya mibalik pa usab sa Damasco no? So
Dinhi gisay ni San Pablo nga ang Ginoo gyud mismo ang anak. Pagpadayag sa iyong anak nganhi kanako. Og imong basahon tingali ang buhat 9 ang mong reference ari ba? Galacia 1:15. Ang iyang cross reference buhat 9 versikulo 3 kato 6. Kato bitong ditos padong si Saulo pa siya sa una. Sakay na hagbong mo to siya kay nipakita ang Ginoo niya, di ba? Kunya nagkahinabi sa Ginoo. Sa niyo Ginoo Saulo nganong gilutos mo man ako. Latod pagkasulti, ang Ginoo gyud mismo mo hinitudlo ni San Pablo. Manang kining 1 Corinto kapitulo 2 versikulo 10 ngadto sa 11 pag ni San Pablo nga ang Espiritu Santo nakatugkad gayud sa kinahanglan sa Dios. Ang Espiritu Santo mao gyud nakaila nakasusi sa kinahanglan sa Dios. Busa ang Espiritu Santo Dios. Kaya ang premise ato ganina ang Dios ramay makatugkad sa iyang kaugalingon. Nga ang Espiritu Santo nakatugkad sa kinahanglan sa Dios. Meaning ang Espiritu Santo Dios. No? So munay usa sa mga attributes nganong simbahan mideklarar sa konsilyo nga ang Espiritu Santo mao ay katulong persona sa Santissima Trinidad, Dios. Lain nga teksto kung atong tanawon kining pagka all-knowing sa Espiritu Santo, daan na ni dito pa sa daang tugon. Do implicit pa kay daang tugon sa Salmo 139 versikulo 7 ngadto sa 9. No, kung asa ko matutua ang inyong espiritu. So, nasayod ang Espiritu. The Holy Spirit is all-knowing being. Itawag siya all-knowing being. Pagkamao nga nasayod sa tanan, o kining pagka nasayod sa tanan, ako nang gi-mention ka ganina, ang Dios lamang mo'y makabaton ni. Busa, nining tekstuha, matud-an nga Espiritu Santo, Dios. 139 versikulo 7 ngadto sa 9. Unya, lain nga teksto des bagong tugon sa Buhat kapitulo 5 versikulo 3 ngadto 5. Mabalik nga ta atong San Juan 14:26 unya, no? Ya, lain na sa matud-an diya sa Buhat 5, ano hinumdum mo nga ang Espiritu Santo may giluiban katong nisaad nga magtiayon. Ato ning i-double check sahay magud ganing mga tekstos Biblia. Dili magka dimao ang pagsabot mo nang kining ato ang gihimo karon do doctrinal ang atong matang sa pagtuon. Nya mosusitas tekstos Biblia as basis o scriptural foundation. Ang atong approach, atong gisagol ang biblical theology. No? Nga gamay nga exegesis aron pagpahimugan sa teksto nga mao gini gigamit sa simbahan nga mideklarar siya nga ang Espiritu Santo matuod niya Dios. Buhat kapitulo 5. Ngadto sa 5, 3-4 sakto. Dinhi nga ang istoryang hitabo mo gud ni kini si Ananias ug Safira nisaad sila sa community nga ang halin kung sa tong kaptangan nga ilang butang nga ilang gibaligya ilang ihatag ngadto sa community. Nisaad sila ba? Kanya sa tubangan ni Pedro. Ang nahitabo, wala tumana. No? Ano nga itong basahon ng tekstuha, sugdo na itong basa dito sa Kapitulo 5, versikulo 1 tasugod. Apan dihay, usa ka tao nga ganlag si Ananias, nga uban sa iyang asawa nga si Safira, nagbaligyag katigayunan. O ang halin ini, iyang gikuhaan, nga nahibaluan sa iyang asawa, o usara kabahin ang iyang gidala, o gibutang sa tiilan sa mga apostoles. Apan si Pedro mingon kaniya, Ananias, naunsa ba ang giyawaan man pag-ayo ni Satanas sa imong kasing-kasing, aron imong pakakan ang Espiritu Santo, ug imong kuhaan ang halin sa yuta. Sa wala pa kini ikabaligya, dili ba kini imo man kaugalingon? O sa ikabaligya na kini, dili ba imo man ang pagbuot kung unsay imo
imong buhaton sa halin niini. Naunsa bagayod nga imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing. Ang imong gibakakan dili tao, kundi ang Dios. Pero tanawa ang statement sa una. Ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Di ba? So, gibakakan ang Espiritu Santo. Ingaw na San Pedro, dili tao ang imong gibakakan, kundi ang Dios. Kinsay gibakakan ang Espiritu Santo. Oh, kinsa Dios. Kisa may nagdeklara ni San Pedro. Hindi may San Pedro authoritative diya to. Person in authority. Kay he was given by Christ the key that symbolizes the heavenly authority or the divine authority. It was entrusted to Saint Peter. Nasa San Mateo 16 versikulo 19. Unya ganang iyabi diha nagpasabot og gahom sumala sa Isaias 22 versikulo 21 ngadto sa 22. So duha pala ni kateksto atong isubay pag matuod nga ang Espiritu Santo Dios. So this is biblical catechism sa proposition nga ang Espiritu Santo matuod nga Dios. Mubalik sa tagkadiyot kaya ato sa itimbaya ang atong mga igsuon nga nagsunod sa atong Bible study o pamalandong pagtuon karong gabi una. Si Ninya Rita sa Sugbo, sa Cebu. Uy, naman na pinakalayo din, si Lindy May Ramos. No, napa si atong naglantaw na to is Eulalio Baclayo sa Hagna Bohol. Nga akong sister-in-law sa Iloilo, si Jilit Cadorna. Kanya ako sang parinti nga igsuon sa ni siyang pari nga Recolitos nga tuwa na Ros Canada si Bertodaso kanya atong Catholic Defender sa Kandihay Bohol si Nestor Platino ang atong aktibo kay pari nga ECG sa Dumalinaw si Padre Joseph Moigo nagtan-aw sa Senato kanya taga Margos si Sipo Pruta Cantif o yung taga Mulabi sa ni Kasiman nga indication karong mahigayon na tuwa sa Mulabi si Jerry Tamparong Pipito. Uy, kaya may atong pinakalayo sa tanang layo ni kayo. Murag tuwa na sa Tumoy Mindanao ito ninyo, tuwa sa Tumoy Pilipinas. Pila ka lakang ang himuon na ni si Joy Lakang, no? Perting layo aganing nagtanaw sa itong programa ron gabi una. Muna siya pinakalayo yung kistanan. Oh, wow. Muna salamat sa iyong pagsunod. Oh, ato mga Catholic Defenders sa karon wapay naka-tune in, wapay naka-kuhan sa atong page sa Catholic Defenders sa Pitugo sa Buanga del Sur. So, padayon ta mga igsoon, duha ka teksto na atong gikutlo. Unsa itong una? 1 Corinto kapitulo 2 versikulo 10 ngadto sa 11. Unya ikaduhang teksto ato di padugay nato masaysay. Buhat kapitulo 5 versikulo 3 ngadto sa 4. O bisag 5 ditso no. Bantayan ninyo kay daghang mong switi. Kamao mo plastar, ra na itong gihimo ganina nga ningo sa Pedro nganong gibakakan man nimo ang Espiritu Santo. Nga there is a statement niya, dili tao ang imong gibagakan, kundi ang Dios. Kinsa gibagakan? Ang Espiritu Santo, kinsa Dios. Siya may the nearest subject din wa may Jesus ug amahan. Espiritu Santo ra may gisgutan. Nya kining Espiritu Santo mo nay makapangungkon aning giingon ni Pablo nga Dios ang gibagakan. Ay yun na ba? Do na bay kanang gitawag nato consistency ba? Dili kay lubagon mi daw ang teksto. Manay nakapait kay basag Biblia nya sa likwaot nga pagkahubad. Ikatulo nga teksto kitinamban mo ning ato ato ning tanawon yapon ang wa ko masayop kining buhat sa mga apostoles yapon. 14 o 13 versikulo 2. Dinhi makita nato nga anita magsugod gawas nga ang Espiritu Santo Dios kini nagpaila nga usa gayud ka
persona. So i-reserve ng 14 versikulo 2 sa ining buhat sa mga apostoles o nya napatay chok. So karon ato sa ay underline ang persona, pagka-persona sa Espiritu Santo. Personhood of the Holy Spirit. Manay ang teksto kay mao mo gini gustos mga tao, makita mo yung tekstos Biblia. So ako lang litaniya na under mga teksto na to. Pagpaila una sa tanan kini San Juan 14 versikulo 26, no? Nga atong isunod ang teksto nga Mateo 12 versikulo 32. Laing tekstos Biblia kining buhat sa mga apostoles 13 versikulo 2. At least atong masulat kay aron isa tong ganahan mag-take note makasunod, no? Na ato unahon ning San Juan 14 versikulo 26. Ay paklialan nito sa San Juan 14 versikulo 26. Ibasa mo itong Ray kaganina. Ngayon din nga, ipadala ko ang Espiritu Santo. Apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan, siya mao ang magtutudlo kaninyo sa tanang butang, magatudlo kaninyo sa tanang mga butang, o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Take note, kining mahibong ka, grammar sa Griego, kung imong tanawon ang sa Tagalog pa kasarian, no? Gender sa in English pa. Ang teksto nga Griego sa Espiritu Santo, neuter. No? Neuter meaning neutral. Dili laki, dili bae. Neuter siya. Kay ang teksto mo na dakong kalibgan sa mga labinas mga saksi ni Jehovah. Kay kung ang Griego nga text neuter man. Nga how come nga mahimo siyang persona. Pero mahibong ka kay ang Griego nga sa espiritu, pneuma man na sa espiritu, neuter. Pero matingala ka, ang gigamit nga pronoun, ikinos. Ato pa ning Griego pagsulat, no? Gusto nga daw, gawag ko kalimot, no? Maramang yapon eh. Ikinos. Kining ikinos, kung ato ning hubaron sa, o sa in English nga pagkahubad, masculine ang gigamit. He. No? He. Sa Binisaya, gihubad siya, ang hubad niya is siya. So, kung imo tanaw ning siya, kini siya, dili na nimo ik-apply sa butang ang siya. I-apply na nimo sa tao. Di magkaingon og kaning chok panalitan. Kanang chok na diha layo nimo. Di magkamingon nga siya ang siya mo na gigamit nako pagsulat. Oh. Kana og imong kuptan kini. Pero malayo sa imong lawas, kana nung ka nga mingon kag siya. Kaya kanang siya, pronoun, it refers to the person. Sabtan ba? Are you following me? Ha? So,
Baliko na ko, tuod ang espiritu sa teksto nga Griego, pneuma ang gigamit, neutral. No? Neutral. Pneuma ang gigamit. Neuter siya. Pero mahibong ka, wa man mingon og kini, ningon siya, siya. Sa English pa, he, masculine. He will teach you everything. Gihubad sa atong binisaya, siya mao ang magtudlo kaninyo. Nakibawa man ta sa atong binisaya, kanang siya, lagi, dili na nimo pwede gamiton sa butang. Di ba? Di man kami ingon, sample na kay ballpen, nga, imong butang dito sa lamisa. Nga, pautan-on ka, kung saan mo gigamit nimo pagsulat, sa imong notebook, mayroon ka, kanang bulpin, kana, di magkamingog siya. Kaya kanang siya, referido lang na ngadto sa tao. O referido na ngadto sa persona. Therefore, nining tekstuhan, nining kasuha, kining ekenos, gagihubad sa English og he, katong binisaya, siya, nga matod pa ni Jesus, mao ang magtudlo kaninyo sa tanang butang o magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Tanawa, dinhi masabta na to, nga ang Espiritu Santo is a person. Nga naman, capable to teach, capable to remind. Di ba? Oh. Gawas nga ang gigamit he, sa English, ang iyang lihok sa usa ka may kabuot. Manang anak magsaysay gali mong teksto sa Biblia, mura bag hagpat og kanang kuan ba, lamas ba. Ayuhong gini hagpat kay aron dili masinayop ba. Maghagpat mo gulay katog yung gulayonon mo'y kinahanglan mo gi makuha. E basi niya madisgrasya mabali ang kato na hinoong mga reject mao na hinoy magulay. Ang nagkatunan ng gulayonon, mao na yung malabay. Mao na yung nahitabo. Daghan kayong abuses nga nahitabo sa mga teksto karon. Break ta kadiyot ato sa po na itimbaya ang atong mga nagsunod na to, mga bigati ni, no? Ang atong nagtan-aw na to ron ang atong regional directress sa Philippine Information Agency sa Caraga Region, si Ma'am Dinos Garcia. Salamat sa pagsunod, Ma'am. Ug ato sang bagiitan buutan kayo nga radio station manager sa RMN Butuan, DXBC, in the person of Ramil Amid Bangis, taga Pagadian ni. Oh, taga Duganes DXPR. Siya na yung manager ito, siya may nakapanambiruan ka na. Sunod siya na to, salamat kayo. Ato sa itimbaya ang atong batchmate na to sa high school ako ni asa nagkataon ni gibutang sa Ginoo Christopher Cubin, no? Nagtanaw siya nato, nato sang silingan ako sa Bohol, Dexter Quadra pagtana. Tanaw sila nato ron sa atong programa, no? Padayon ta sa maong teksto, hinayon yun nato pag tanaw ang teksto. Analyze na to ba? Unya tanaw kitag text, depende na kung unsay imong gipangita o unsay imong tuyo. Panalitan kon ang imong tuyo doctrinal, natural ang imong interpretation sa text, mugamit jud kag biblical theology. Okay. Aron makakuha gid ka sa unsay buot ipasabot nya nang maong sukaranan nga teksto. Ngayon na ang pagkuha hagpaton jud maayo na muli-lit mugamit tag mga biblical dictionaries kay kaning Biblia labi na bagong tugon. Sulat man ni Griego. Aramaico ang uban mo nang muli-lit po tatos mga Griego. Nya giunsa paghubad ngadto sa atong binisaya. Kay doon na rabay panultihon sa kinadman, traduri itradire. To translate is to betray. Ang paghubad gikan sa original nga pulong ngadto sa laing pinulungan, doon nagi pagluib ang mahitabo. Kay dili man nimo mahubad literally. Dabi na kung Latin, mabitang gitawag ng Latin og dead language. Kaya nga naman, ang pagsabot sa uban Latin is a dead language, obsolete kuno no, dili obsolete kun taon nga
75 to 80% labi nag-English, gikan bias Latin, na obsolete na hinuon. Ang pasabot ang Latin is a dead language tungod kay kung unsay balaod yan ang maong pinulungan na, di na pwede nang lumagon. Oh, mo na mapatay gani mo dila anak kaya naman, may hubads in English. May hubads binisaya ditso. Kay kana bitaw ang atong misa, kanang gibudhian. Kung imo tan-awas Latin ni original teksto, mitugyan man sa kaugalingon ang meaning. So, balik tas teksto, ayuhon yun na to og tan-aw. Kaya nga naman, dinhi ikinos ang gigamit. Ikinos. Ang mga dagkong mga Bible scholars, midawat, kining siya or he, third person singular masculine, refers to the Holy Spirit. Nasabtan ba ninyo? Nga kanay paingon nga, siya magatudlo, magapainumdum kaninyo sa tanang butang, ang ipasabot ana mao ang Espiritu Santo. Therefore, klaro kaayo, nga Espiritu Santo, usa ka persona, kaya ang gigamit sa English, he. Kaya ang Griego ana, ekinos, he. Sa tubi na siya. At least, wag i-specify siya, babae ba lalaki, pero sigurado nga persona kay siya man. Na, hinaot punta nga, ang atong mga nagsunod ro nga mga Catholic faith defenders, nagkakuha sila kung saon pag bat-bat na maong tekstuha. Muning, importante nga angay natong batunan. Masaksi na ba lahi ang ilang interpretasyon, ang ilang pagsabot aning maong tekstuha. Ang Espiritu Santo sulugoon pa. Now, atong dalikyatan, sa dunay pangutana ba nga nasarap, unsa may ngalan sa Espiritu Santo? Ang amahan na Yahweh man. Di ba? Ang anak, Jesus. Unsa may ngalan sa Espiritu Santo? Angay na to hinumduman niya, ang ngalan sa Espiritu Santo, Parakletos. Kaya naman, gikuha man sa iyang kining tulumanon ug tahas. Unsa man ng Parakletos o Parakleo, manlalaban. Muna'y timan-an ninyo, Parakletos. Muna'y gigamit nga ngalan pagpaila sa ikatulo nga persona. At sunod tanaw na tong teksto, kining Mateo 12:32 man din na. Paklian yung teksto sa San Mateo 12 versikulo 32. Kung nakinomdo mo ang teksto, ang makasala batok sa anak sa tao, pasayloon. Pero ang makasala batok sa Espiritu Santo, dili pasayloon. Ang ngilngig pa yun kay dining kri nabuhia og sa umaabot. Ato ning basahon ni. Sugod tagbasa sa kining 12 versikulo 32. Sugod tagbasa ning 31. No? Busa sultihan ko kamo nga ang mga tao pagpasayloon sa ilang tanang pagpakasala o pagpasipala, apan ang pagpasipala batok sa espiritu dili gayud pasayloon. Ug bisan kinsa nga nagasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Kining anak sa tao referido ni Jesus. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon. Bisa nining panahona karon og niadtong kapanahunan nga paaputon. O sa gani, ang makasala batok ni Jesus pasayloon, pero makasala batok sa Espiritu Santo dili pasayloon ning kinabuhia og sa maabot. Lima gana? Ha? Nga dili na persona nga dunay gahom sa pagpasaylo og dili. Matod pa ang bilib sa mga Hudiyo, ang Diyos lagi makapasaylo og sala. Pero tanawa ng teksto nga atong gibasa, ang Espiritu Santo mo'y magbuot, pasayloon, magagdi. Ha? So kinilang linyaha sa teksto, maklaro na ito padayag nga, usa ka persona na Diyos.
Manang simbahan ni deklarar. Human niya matanaw tanan, wa magtudlo ang simbahan nga dunay tulo ka Dios. Ningon simbahan dunay usa ka Dios. Pero dunay tulo ka persona. Ngano man ang anak ug ang Espiritu Santo Dios sama-samahan tungod sa mga attributes, tungod sa mga kinaiyahan nga ang Dios lamang mo'y makabaton ug makahupot niyan kanang pagka di para dugay gisaysay ang pagka all-knowing, the omniscient of the Holy Spirit, the omniscient. This attribute belongs only to God. Therefore, the Holy Spirit is God. Huh? Nganang atong mga teksto nga atong gi emphasize. Anyway, kaning teksto ha daghang kanig makutlo na to ani. Kay mao po ni teksto nga gigamit sa purgatorio. No? Kining teksto ha. So bisag dili purgatorio atong tema, pero nining teksto ha atong masabtan nga dunay kahimtang nga dili langit ni dili impierno. Ang simbahan mitawag ni ini o kahimtang nga gitawag og purgatorio. Ngay tanawar mo gud teksto, dili gyud siya pasayloon bisan ni ining panahona karon o niadtong kapanahunan nga umaabot. Basahan ang teksto nyo diha sa 12:32. Oh. Ang magsulti kautan batok sa anak sa tao ang pasaylo. Apan ang magsulti kautan batok sa Espiritu Santo, dili ito pasaylo karon o bisan kanusa. Lima ka na karon o bisan kanusa. Sa uban nga hubad, bisan ining panahona karon o sa umaabot nga kapanahunan. Sa umaabot nga kapanahunan. So, muna ang usas mga teksto nga gigamit sa simbahan, pagpahimatuod nga, doon na gidi ay ikatulong persona ang Dios. Itawag og Espiritu Santo. Ngitag Espiritu, meaning, walay unod o bukog. Without bones and flesh. It has no bones and flesh. Spirit yun, immaterial. Kanya, santo, kaya nga naman, Diyos man. Divine. Maning teksto. Kining buhat 13, versikulo 2, dinhi ato masabtan, maklaro nga, ang Espiritu Santo giday persona, kaya naman, mipili. No? Mipili. Kamao mo pili. Oh. Nasa buhat 13, versikulo 2, o samtang na nagsimba sila sa Ginoo, o na nagpuasa, ang Espiritu Santo miingon, igahin ka nako si Bernabe o si Saulo, alang sa buluhaton, nga niini, gitawag ko sila. Asa ka na? Kantigo mo pili. Ha? Oh. Di na persona, kantigo mo pili. Nya, di po na matawag og robot kayo may makita. So usa ka pagkamao nga dunay katakos sa pagpili, pagtudlo, pagpangatarungan. Ngunang ang simbahan miingon niya Dios, ang Espiritu Santo. Daghang mga santos padres nga nanudlo sila mga katekismo kaniadto sila mga treatise like San Basilio. No? Daghan pag uban may tungod sa Espiritu Santo. Nang diha sa Biblia, di gituod mabasa ang pulong Holy Trinity, pero naa masabtan ang kahimtang nga kining tulo ka persona naa. So sa niaging Lunes na to, ato motong gisgutan ang katong mga teksto nga gipanggamit sa mga iglesia ni Kristo nga gipangtuis ba sa mga saksi ni Jehova mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. Karon po gabiuna atong gilakbitan ang pagka-Dios sa Espiritu Santo ug ang iyang pagka-persona. No? So, Holy Spirit is a person, but not human person. It is a divine person.
Nawaritas mga pangutana nga to entertainon nga gipasupot nato sa atong programa do dili karon sa niagi katong mga do namatay technical trouble problem gusto niagi. Ang ilang mga pangutana nga pinding nga nabasahan ako dito na sa akong inbox. Ang mga pangutana ilabi na kining misa. Bisag tuod atong tema karong gabi unas pamlandong ang Espiritu Santo. Pero ato la kung tagdon pod katong mga pangutana marabag sa open forum na ni nga portion ba nga di man lagi ni Zoom live naman di. Ako lang i-recall katong ipaabot nga mga pangutana mahitungod sa Santos nga misa. Ang gipangutana mao ni nga kanang magpamisa ba o kalag. Panalitan daw kung ang gimisahan na impierno na. Oh. Na impierno na daw kunong gimisahan. Asam dahi kuno padung tong pamisa. Oh. Alang sayo rastanan ya katikitikal na malagi niya to ah. Mabitaw nang kabantay mo ng misa, ang magpamisa, walay apelyido ibutan. Ha? Oh. Alay. Pero wa ko mag-ingon nga kung dunay apelyido sayop na. Wa ko mingon na. Pero akong tubagon lang ngano nga magpamisa og kalag walay apelyido. Kay kun ang imong gipamisahan ibutan tag na impierno na nyawa mo toy apelyido. Ato lang mingon talag tanan ang imong gipamisahan ang ngalan Manuel. Oh. So ang imong gipamisahan ang ngalan Manuel. So kada igatugyan na sa tanang Manuel ngadto sa purgatorio. So ibutang ta katong Manuel nga imong gipamisahan yun, kato imong parente baga na impierno na. Asa man padung yapon ang misa. Ang tubag dito sa tanang makalag sa purgatorio. Oh. Oh, excluded naman tong na impierno. Oh. So may lang at least taga na itong katinawan na itong makaigsuon ng nangutana ba. No? Nga, ikaduha, kining misa, dili lang ni misa alang sa mga patay. Ang misa una sa tanan, pasalamat. So doon na po tayo misa, pasalamat. Doon na po tayo misa, alang sa kapasayloan sa sala. Kaya mamanagingon ni Kristo. No? Dawata kinyong tanan o panginom kamo. Diba? Kaya kini mo ang kali sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan aron ang mga sala mapasaylo. Nga nimando na siya, buhata kini sa akong handumanan. So, muna na kanindot nga ang simbahan nga iyas Ginoo, doon nagi misa og Eucharistia. So katong way mga Eucharistia nga simbahan, murag ato sa tingali pahinumduman nga susiha sa puna inyong simbahan. Kami nga po na wa po Eucharistia nga. Klaro mga ito dito sa apiro mong Ginoo ni mando magyog. Do this in memory of me. Kanya, dasunan nagpangutana nga, ngano mo lagi pader nga, niyo mas Kristo mukaon, kaon ka mo sa pan, nga mao akong lawas, nga inom sa bino, nga mao akong dugo, pan mga kuno og bino, nga ngano mo kuno, ang dili mga pari, pan mo lang kuno, wala lay bino. Mana yung mga praktikal nga mga pautana ba? Baligon ako katikitikal ng atong karong tubag. Ngano man niya ang isugo sa Ginoo sa ngadto sa mga apostoles, paan man og bino. Ngano man sa mga tao, paan naman lang nawa ang bino. Ya, ang pare lang kuno obispo, way kay inom sa bino. Ano? Bitaw, ang atong tubag ani ato lang kutlo og likat na itong gamay ang teolohiya sa Eucharistia ba. No? Matod pa nga tungod sa hypostatic union. Hypostatic union gali mga binati ko magkaigsunan. Ang duha ka kinaiya ni Kristo ba, ang iyang pagka-Dios ug ang iyang pagkatao nagkahiusa diha sa usa ka persona pero dili magkabulag. Sa gani ang hypostatic union ang pagkatao ug ang pagka-Dios ni Kristo nagkatipon apan wa magkasagol nga nagpabilin nga nahiusa diha sa iyang persona. So muna nga ang teolohiya nagtug-an
Nga kining Eucharistia bisag unsa ka gamay nga particles o kanang gamay mura lagi sa kanang si tawag abog. Kumpleto na nga Kristo tungod sa hypostatic union. Iya man siya may nagmanduan. Manay theological nga implication. Ikaduha, dito sa Aperon, pagsugo ni Jesus, ang iyang gisugo ang mga apostolis. Wala gilayko to hiyuna. Duman na to nga, ang mga apostolis, mo'y unang mga obispo sa simbahan. Nga gitukod ni Kristo. Nga mo to iyang gisugo, buhatan nyo kini sa akong handumanan. Sa to pa, inikonsagrar sa pan o bino, gamiton yun ang pan o bino. Pero sa pagkalawat na, bot pasabot, pag-apod-apod na nga to sa pan, asa maong Eucharistias mga tao. Both wine and bread, after consecration, mahimo man nga tibuok Kristo. Bisag wine ra imong mainom, tibuok na Kristo. Bisan og pan ra imong mga consecrated, ostias imong na kalawat, tibuok na Kristo. Sa Biblia, kung atong tanawon sa 1 Corinto 11, no? Versikulo 26 man tingali na. Atong tanawon nga sa Latin nga Biblia, tanawa ko nun ang iyong 1 Corinto 11, versikulo 26. Sige, basa. Kaysa matagkaon ninyo nining pan, ug sa matag inom ninyo nining kupa, isangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik kaniya. Ang igamit ni og. Atong atas gamay, kadali lang. Sa maong pagi, usab tapos sa panihapon ang kupa, gikuha niya nga nag-ingon kining kupa mao bag-ong pakigsaad diha sa akong dugo. Buhatan niyo kini buhatan niyo kini sa matag inom niyo niini sa paghandog. Kaya sa matag kaon ninyo nining tinapay o matag inom ninyo nining kupa, ginasangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa kahanturan. Arita sa 27, busa bisan kinsa nga magkaon sa tinapay ug magainom. Kining 27. 1 Corinto 11:27. Kung tan-awon ninyo ang teksto sa Latin, dili og ang gigamit. Vil. Atong Latin nga teksto wa man madato. Namatay Biblia nga Latin. No? Vil ang gigamit. Dili it. Unya mayong balita Biblia katong 1985 nabay inyo diha katong daan. Kanang imo no isang tuiga na 11:27 basada. 1918 O sa imo James. O 76 katong 76 unta nga mayong balita 1991 na? 81. Katong 76. Pareha mong unod o gigamit. Oh. Pero sa Latin, kining Latin nga teksto, ang gigamit ito, sanguis vel, dili it. Kaditsin. Nakasuhat mo da ito? Ha? Basa daw? Ha? Hindi ko kaklaro sa di para. Nahada ba? Ako ko basa. Ako mo gisuot sa kilid. Sige lang. At least, di daw. Wala ko makuha to sa taas akong Latin niya Biblia. Ana. Dahil mo diha. Ano mo ito labi? Ako rin ano din sa mayo. Nada ni Gagamay ra ka na. Puticumsqui manducavitis. Tiyo mo na, mandukari ang gigamit. No? Mandukari, manducavitis. Sa Binisaya na dili kay kaon. Usap yun. Usap. Mastikari ba? Manducavitis, panim, ok it kalitsim. Bibit, notin ba ni? Domini annunciativitis. Pero sa
Oh, Latina Vulgata. Oh, see? Salamat kay Brother James. Na din itakwi kumkwi mandukavirit panim bel bivirit kalitsim domini. Matag higayon nga kamo mukaon mandukavirit panim mukaon sa pan. Vil o sa English na or. Wa man mo gamit og it. Ang gigamit diri is vil. Bibirit kalitsim domini. Bibirit gali inom. O muinom sa kalis sa atong Ginoo. Kalis gani mao nang dugo. Sa dugo sa atong Ginoo. Kaning kalis din it refers to the blood. No? Tanawa ang gigamit panim vel bibirit. Ang mukaon o muinom. Mao na nga ang atong pagkalawat kay pwede magmukaon o muinom. Na impractical sa kayo kung pila ta kalibo mga Katoliko magmisa ta sa tulang parokya. Kanang first mass o sa kamisahan nag Sunday mass, abot yan nag 300 sobra. Tiya ba na og mo gito sundon yun literal itong bino. Tiya ba usa ka tab usa ka baril nga bino di mahurot. Tanang palahumbog sa pitugo, magtapok ni si Bahang, kay tagay na. No? So, iklaro kay teksto, 1 Corinto 11, versikulo 27, sa Latin Vulgate. Ang gigamit, vel. Sa English pa na or, sa atong Binisaya, o. Munang, tiluhiya, ganina nga kung gisaysay, matod pa, sa mga laiko, inikalawat niyo sa consecrated host. Buhi na nga Kristo. Na kay buhi na dugo. Ay, buhi patay. Tibuok nga Kristo. Na hinumduman na to nga, sa Eucharistia, inigmisas pare, inigkonsagrar, ang mahitabo, ang iyang kanang gitawag ito accidents. Nagpabilin. Ang nausab lang ang substance. Nitanaw ni mo, hostiyas yun. Inikaon ni mo, hostiyas yun. Oh. Panlami ni mo, lami yung hostiyas. Mao man ay mga accidents. Tingali na, hostiyas nga hupas. Na nabuak. Oh. Nitanaw ni mo, ang accidents magpabilin. Ang unsara may na apektuhan sa pagkausap, ang substance. Ang substance. Manang dunay gigamit niya sa metaphysics, gigamit sa pagsaysay sa Eucharistia, real presence of Christ in the Eucharist. Gigamit transubstantiation. Trans means to accrue. It entails changes, transformation. Kaya doon na may movement. Ad qui, ad quo. Doon ay point of departure, doon ay point of arrival. Munang transubstantiation. Sa mga pananglit, ang kahoy, o bagol, ad qui. Bigag transform siya. Pag abot sa ad quo, nahimong uling. Diba? Doon ay ang form na usab, dili na bagol tanawon. Uling na tanawon. Pero ang iyang pagkabagol, wala, nagpabilin to as uling. Something yun na manang, Eucharistia, ang pulong sa Ginoo, siya may nagingon. Do this in memory of me. Muna, inikalawat para sa mga laiko, hostiyas, pero lagi, humanaman ko sa grahe, tibuok na Kristo. Dili na to bino kay kuan man kayo kanang risky ba nya inigpainom na to nagitibi na ay sus na inom bukas kalis na mga lanag tang tanan na ang prinsipyo dia is kadtong mga apostoles mao mo toy unang gikonsagra mao mo toy giordinahan sa Ginoo una naman po toy iyang gisugo pulos man to dili man to mga laiko na so ang pagmisa na both bread and wine. Pero pagkalawat sa mga tao, kay lagi, tibuok naman ng Kristo ang consecrated host, pwede na katong hostiyas.
nga consecrated. So mo atong say simple atong pangutana mahitugan ding ningon nga ngano man ang misa nga nagsugo Ginoo inom nga kaon nga ngano man lagi nga mga pari ra obispo may maoy mag-inom-inom. Doon na biya pa yung okasyon nga paimnon ang mga laiko sama ng kasal. Ako imong kasal, ako man patilawon og bino nang akong ginasal. Paimnon man ako bino. Aron po magkatilaw po sa consecrated wine. Will not like the substance. Substance is the essence and elemental vital things that support the accident. Oh. Mo man ay nakapahimo sa usa ka pagkamaong ang substance. Parehas tubig ba? Unsa may substance sa tubig? Ang iyang pagkatubig kay nga naman gilangkuban sa H2O. Mo na nagkupot sa accidents. Di man na mahimong tubig kung ang H2O. Ang accident din. Oh, ang accidents kanang makita, masimhot, hika po na accidents. Filosofiya maguna nga mga terminology. Nang nay magbasa ana nga mga laiko, may accident ang pagsabot nila sa mga tao nabangga sa motor, hug sa kuan mo na para accident sa ila. No? May doon na kita yung pamalandong pagtuon kaya ron dili ko nung ignorantes mga lingwahe ba, no? Accidents. Accidents. Ang niya ko sa per se. Kani, morning, karang makita, mahikap, masimhot, matilawan ng lami, accidents na. Per se, in itself, kana mismo. Naman ay teolohiya o filosofiya nga mga terminology, manausahay, masipli, maglibog na. Kaya siya bitay katawa, bitay ko kay sige pilom na ito, isungog. Ibaw na gugugun sa ilang katarungan, pero in the strict sense, di gid pwede gamiton. Nga ikapito nga sakramento, bukasyon. Ako yung para Gilbert, tanawa na yung panudlo sa kabaryuhan. Ikapitong sakramento, bukasyon. Nabugo ikapitong sakramento, bukasyon. Ang ikapitong sakramento, dili bukasyon ang gigamit nga, ang katuday ikapito nga nasulat nga mo'y ikapitong sakramento pagkapari dito. Holy order ba? Giritso na lang bukasyon. Iko nga kasabot ko unsa ilang punto, pero in the strict sense ayaw ginagamita. Ang katong gigamit sa simbahan. Mo na sakramento nga dunay tulo ka ang. Nay tulo ka sakramento, tulo ka sakramento. Mao na nga sakramento nga dunay tulo ka ang. Diaconate, priesthood o bishopric. Usara na ka sakramento pero dunay tulo ka stages. Mo na nga ugarita sa atong doctrinal, katiktikal, stricto gitag mga terminology kay nganong mao man lingwahe simbahan. Otherwise, imo nang alisdan maparihatas mga dots na subject for question ay noon kay nausab. Manang nakasabot ko sa ilang punto. Pero ako giingon in the strict sense ayaw gyud ang alisdi. Ang madre dili man na sakramento. Sakramental na ng madre. Sakramental na ng madre. Dili na siya sakramento. Sakramental kay ang simbahan ra may nidawat ana nga grant sa simbahan. Pero dili gina yung sakramento. Kaya ang sakramento katumag yung pito. Para sacraments of holy order. Muna sa hubad siya, hubad na lang sakramento sa pagkapari. Pero nalimtan ang pagkadikon. Manang ako'y pa sultion, sakramento sa ordinasyon. Sakramento sa ordinasyon. Kanang dikon, pari, mabitan na sa misa, kabantay mo sa misa na to, damay sayop yun anak, gikan sa original Latin. Nawa madipayan og tarong sa Bisaya nga pinulungan nga ibaw ba ka Roma stricto kayo. Dili ra may ingon nga inom dumi ang imong simbahan nga naga
panaw ning kalibutan ang among santo si Francisco ang Santo Papa nga ngalan sa obispo ug ang tanang mga pari. Nasayop mo gina. Kaya naman, how about the deacons? Deacons are already included to the hierarchy. Oh. Muna adto kag usamis mo to o dipulog ang ila o sa tanang giordinahan. Oh, dili lang kay pari. Oh. Oh, pero dili na las matag diocese kay ang Roma stricto man na sa rubrics kana bang teksto sa liturgy ba. Oh, nahubad nas binisaya tanang mga pari. Suway labot ang dikon. Eh pari naman, ang dikon dili pa man na pari. Pero apil na siya sa sakramento sa Holy Order. Oh. Lain nga tekstos misa nga paghubad sa binisaya wa kay madut-i ba. Kanang sa ikatulo nga option sa Eucharistic prayer kanang ingon nga og ang nakabutang sa libro ug ang imo hinumdumi ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nimong mga higala, imong mga higala. Ang original ginatas Bisaya, hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang among mga higala. Pero na suhuban dito sa Binisaya, imong sa pa igsuon ni Hesus ug higala ni Hesus. Pwede magyapon nga tanan igsuon ug higala ni Hesus. Pero ang ato magong ipasabot, ang ato magong mga departed loved ones. Mitaliwa na ba? So, tingali, kada lang sa atong karong gabi una, no? Ato natin ning kasunod higayon, ato ning tiwason. Padayon tani, sa di pa ta mo manamilit aso sa itimbaya na yung atong mga nagsunod sa atong programa rong gabi una sa atong pagtuon, no? Atong itimbaya, uy, ni amday nga atong mga kaigsunan nga nagis pinakalagyo na nanaw day po, no? Kaya itong alagad nga buutan kayo, walay usas pinaka-wapo, si Brad Junjun Matugas de los Reyes. No. Akong batchmate, si Ronnie Sumampong. Ako sang sagaran ako ng mga batchmate na nanaw na sila, si Bill Rans, si Clarita Balaba, ang taga dito dapit sa Sibulan, si Ma'am Rupa Kumawas de la Torre, mga si Ipdi na to, sa John Paul Tiro, Good day, Brother Diyos. O atong kuan dahil po nang kugihan atong batanon dinis Pitugo nga naglihok si Sheena Marie Batulan. O niya, taga Cebu, si Mirot Bisabella Boy. Oy, atong bagong pari nga tos Antipulo na sayon, si Padre Marcino Rafaela Jr. Salamat sa pagtanaw, Padre Mars. No? Kumusta naman mo diha sa Our Lady Fatima Paris sa Antipulo. Regards ko sa atong mga kababayan na mga pari ato diha, pamaigsoon na itong mga Agustinian. No? Ingon siya, ako ning i-share, Padre, kay maayong kaayo nga pagtulunan sila sa atong mga kaigsuunan. Si Gulyat, nagtanaw mo na to, uyang misis, no? Si Gulyat, nagtanaw na to. Dante Badeo, Magallanes, Severa Bermoy Kasundo, Ning Maureen, Roel Wenceslao, Rowena Ramirez, Mary Connie Lontayaw, Ading Asira, Kids Puntimar, si Ipdi na to sagna buhol nga to na nagpahigayon sa Cagayan de Oro, si Roland Valientos, si Master Janico La Victoria o Butuan, nga to sa amigo nga naa sa is Mantilini, si Silvano de la Cruz sa Butuan City. Ato sa magiitang si Iblis Butuan City, nagtanaw na to si Joel Palan. Adriano Daguplo ang magiita sa musisyan sa Hagna Bohol. Salamat kay pagsunod niyo sa atong pagtuon pamalandong karong gabi una ug hangtod sa sunod higayon. Kita-kita lang tapuhon ning atong tulumanon matag Lunes, hopefully nga bisan to balhin ako sa live parokya, pero pwede ra magyapon tag mag-online live just in case kung di lagi ko kabalik rig diha. No? So daghang kayong salamat sa inyong pagsunod. May God bless us.